Tanawa ni Ron, bargit ni. Liba man kayo ka, waman gani ka kaigo. Bebe, ako, balaan ninyo, uy. Awa lang ninyo. Oh, tanawa, hunter lagi ko. Ala, how daming kiray oy. Pataka na maka Roger, tsambara na oy, ako be. Pataka, ako ba manggod ba? Tanawa ko ha. Hoy Roger, tikasan man kayo mo, ako wala pa, ako be. Yes, nakadaog ko isa ka buok, tanawa lagi. Hoy, papel namin grabe. Daghan kay tansan. Yo, mga kalaban no? Pasin mo hilak na sila ha. Bitaw, bitaw, o di kaya mang-imbarguhay ni sila. Bitaw okay, mga naong pa lang nila, di kasaligan. Patakaraman mo, manulong ka ni Midriano para magtaksita. Ayaw king na, mutalaw mo. Agay! Sugot man ka mo, matulom eh. Tabang pa imong mama, way hilakay. Hambugag yun ninyo oy. Sige, magdula na ta. Tanaw na inyong kahambog ron. Saman, tagpuluay ta. Puluay! Maura na inyong tansan, kagamay ra ana. Gamay, pero yayay, way hilakay ha. Hala, muhilak daw tabay. Basit kami manghilak. Tanaw po gana inyong nango, wala pa kami sukol, mura nagkahilakon. Agoy. Tangan mo ha, gipalagot si Milinyo ba? Isut ninyo ha, kagamay raman na yan ha. Bantay bitang manghilak mo ha. Yarin na, yarin! Kita pa'y parin nun. Dating hayhayagin nila oy. Kita pa'y nanghagit, kita pa'y parin nun. Ilang, madaog man taron. Sige na, play. Bidabe, magsikin sa mato ha. Ako kay 15. Ako apot 15. Ako kay 8. Ako apod kay 1. Tikasan, pwede ako kung mo mato, di man na pwede. Sige, kanina lang oy. Madlock mo noon bay. Ikaw, kung sa number niyo mo? 28, akong gipik anong piso. Oh, kana may nindot ba di? Dalira ta makadaog ba? Swerte. Ayog saba, kibot nga ako ni Juta. Dukanap mo nag-istorya oy. Magmano na tabi? Ingaw si Kiray. Ingdaw, lagi siya, pero ako ang first lang ko. Sige, magsunod mata. Yeah! Urot man na yun? Muro di ta katiraan ni. Harbok oy. Sukot na mo? Pungita tayong kiray. Sige. Uya sa kalaban ani oy. Gamay na nabilin bay. Kamayan na lang bigyan mo ay. Dira o, dakan kayo bay. Tanawa, tugatugag sukol, intro pagani, pildi na mo. Yati, gamayan na nagbilin sa tuwa kloy oy. Sige lang, tanaw na to. Maigo ni na nakaroon ng sobra. Tanawa ninyo. Isa na naman lang nabilin. Ako dadain nila ka na oy. Pero, sige lang, mga tatagparaan. Paano ba yan? Daog naman eh. Tugatugag sulong, tapos mga liba kayo. Pildi gyapon. Daog mong ganyan mi. Say, daog gunaan naman ka. Kiray? Kiray? Si Kiray! Ari na ne. Salamat sa inyong tansan. Hanggang sa muli. Ate, ikaw manggod. Ikaw ba ang Kiray?